Ang pulong sa Dios buhi o nagalihok ng gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalagog sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Matud pa kan sa Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit ug masinangkapan alang sa tanang mayong buluhaton. 2 Timoteo 3:16 ug 17. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. 2 Timoteo 2:15. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof. That's according to Psalm 46:1-3. Though I walk in the midst of trouble, thou wilt revive me. Thou shalt stretch forth thine hand against the wrath of mine enemies, and thy right hand shall save me. That's according to Psalm 138:7. For he hath not despised nor abhorred the affliction of the afflicted, neither hath he hid his face from him, but when he cried unto him, he heard. That's according to Psalm 22:24. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Matthew 11:28. These things I have spoken unto you, that in me you might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. John 16:33. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa kaugalingon. We have to use rebound. If you are a believer, 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kanimo nga dili pa magtotoo without salvation, ang isyu ang imong giatubang dili ang imong pagkumpisal, kundi ang imong paggamit sa imong kaugalingong kabubuton, your free will sa paghimong desisyon to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. John 14:6, the Lord Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Sa hilom, magandamtas atong kaugalingon. Let us pray. Amahan mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausapay mo kaming gidala dinhi alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Salamat o Dios sa imong grasya. Ubadi kami sa among pagtuon sa imong balang pulong, pagpadayon niini. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan, mga suki, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Padayon ta sa atong gitun-an bahin sa how to practice our Christian faith. Kini bahin sa pagbansay sa atong pagkamagtotoo
pagka-Kristohanon. Okay? Kagahapon atong gisgutan kining unang bahin ni nga yanong paagi sa kaluwasan. O atong gisgutan ang una niini, unang punto mao ang Dios nga mahan mipadala sa iyang anak nga si Ginoong Kristo kinsa namatay isip atong personal nga puli, substitute. Namatay siya dito sa cross ug kun tuan ta si Kristo nagpasabot kana nga atong gidawat kanang katinuoran. Ang ikaduha, wa tay pagabuhaton kung bahin sa kaluwasan, gawas ra sa pagpili nga tuuhan ta si Ginoong Kristo ingon nga atong manluluwas. Ang ikatulo, angay masayran sa usa ka dili Kristohanon, an unbeliever nga siya nahisalaag, he is lost. Una pa siya makaamgo, kanang ginahanglan siya usa ka manluluwas. Ikaupat, mahimo nimo sa pagtuo sa Dios apan dili ka luwas. You can believe in God but not necessarily nga ikaw luwas. Ikalima, mahimong maluwas ka bisag pila pa imong edad og sa bisag asang dapita. Og mauna ang atong isgutan niya si kalima karon madto si kaunom. Okay? Are you ready? Padayon ta nini. Ang ikaunom, under this, dili ka maluwas pinagi sa dili nimo pagpakasala. You cannot be saved by not committing sin. Now, naibaw ka ba si bisag kinsay makabuhat sa sala? Anybody. Ang mga Kristohanon makasala. Ang mga dili Kristohanon makasala. Ang tanang tao makasala. Ang gisulti diyan sa mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 23, all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Bisan pag ninihigayuna, right at this moment, bisag ninihigayuna, ang matag usa ka tao din sa kalibutan, muhunong sa pagpagasa. Okay? Everybody, tanan, ibutang ta, niinig yung higayunan mismo. O, wa na gyud magpakasala, imposible man gyud na. Apan ibutang ta lang nga mahitabo kana. Bisan pag mahitabo man galing kana nga lagi imposibleng mahitabo, bisan pa niya na wa gyoy mahiduol ngadto sa langit, wala gyud. Abigod nimo, ang sala dili mao'y isyu. Sa kaluwasan ko, way labot ang sala niini o ang pagkamayong tao o pagkadautang tao. Ang bugtong isyu sa kaluwasan, mao kini. Unsa may ibong huna bahin kang Kristo. What think ye of Christ? Mateo 22:42a. Now, paminaw. Dili mo bali sa Dios kung unsa ka buutan o pagkamoral sa usa ka dili o Kristohanon. Pwede niya sa pagka hinimbahon matag Domingo nga Sunday school sa matag semana, mahimong magdiniho siya basa sa Biblia adlaw-adlaw. Pwedeng mutabang siya niadtong mga tiguwa nga mulabang sa daan. Dili mangupyag na mga tests, dili mangawat bisag usa ka sentimo, dili mamakak bisag gamay. Why bisag usa niining mga maayong buhat ang makaluwas niya? Wala gyud. Hinoon, ang pagkamaying tao o pagkabuutan halangdon og dalaygon. Tinuod man na. Kinahanglan man gyud kang magmaing tao, apan ang pagkamaying tao, dili tiket ngadto sa langit. Ang pagkamaying tao,
dili makaluwas nimo tungod kay ang mga dili Kristohanon patay man diha sa kasalanan ug sa sala, spiritually dead. Ug ikaw nga magtutuo, gipabuhi ka man ni Ginoong Hesukristo, kinsa kaniadto sa di kapaluwas, patay diha sa kasalanan og sa unsa og sa mga sala. Episo 2:1 kana. Mantod pa ni Kristo diha sa Juan 14:6. Akong kutlo di palang dugay. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundi pinaagi kanako. Totoo kiragod pag-ayo ang gisulti sa balang kasulatan sa iyong pag-ingon sa tataw nga ang dalan dili usa ka dalan. Ang dalan siya mismo. Way tao ang makaadto sa langit gawas kun iyang tuuhan si Ginoong Hesukristo. Sabtag yun na. Now I'm talking to you as an unbeliever. Now si Hesukristo ra ang bugtong daan o paagi sa kaluwasan. He is the only way. Okay. Si Ginoong Hesukristo more bugtong tinubdan sa kinabuhing walay katapusan. He is the only way, the only source of eternal life. Primero Juan 5:12 nagaingon, ang mudawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Abi nimo, ang kaluwasan dili relihiyon. Ang kaluwasan dili usa ka ritual o seremonya sa relihiyon sama sa pagbautismo, 1 Korinto 1:17. Ang kaluwasan dili usa ka buluhaton nga personal nga sakripisyo o pagpanaad, dili. Ang kaluwasan dili pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga dili makabuhat og sala. Di man ipagayo ni. Ang kaluwasan wala nay lain kundi pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Now, diha usab sa Mateo 11:28. Si Jesus miingon, og duol kamo kadako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo. Pulong kana ni Ginoong Hesukristo. Now, ang pulong nga pahulay, rest, mao ang Grigong pulong nga anapao. Okay? ANAPAUO. Anapao. Natungod kay kining maong verbo o verb, anaa man sa gitawag sa in English og future tense, active voice o indicative mood, kini nagkahulugan nga sa higayon sa imong pagdawat ni Kristo ingon nga imong manluluwas, mahimo mo na sa pagpahuway o sa in English pa relax niya na gyung higayon na. Now, ang anapao nagpasabot og paghatag og intermission o break o paghunong gikan sa buluhaton. Mao ginahibot di pasabot. Una lang kana. Ang pagkalingkawas o pagkagawas nimo gikan sa merkados pagkaulipon sa slave market of sin. Okay? Mao kana ang buti pasabot diha nga ikaunom nga punto nga atong gihisgutan. Adto ta sa kapito. Ang kamatayon alang sa dili magtutuo nagkahulugan og pagkahimulag
niya gikan sa Dios. Separation. Daghang mga tao nga ilang lainon og pagsabot bahin og kamatayon tungod kay wa man sila makasabot sa kalahian tali sa duha ka matang sa kamatayon nga kanunay gihisgutan sa pulong sa Dios. Nga mao ang spiritual nga kamatayon o physical nga kamatayon. Spiritual death o physical death. Now, bahin sa spiritual nga kamatayon, spiritual death, ang tanang tao nahimugso din sa kalibutan nga buhi physical apan patay spiritual. Tungod kay na tao manghingpit si Ginoong Hesukristo pinagig usa ka birhen ug busa wa siya kinaiyang makasasala. Siya na tao nga dinhay lawas kalag og espiritu. Sa laing bahin tungod kay kita gipagkatao man nga may kinaiyang makasasala, old sin nature, kita na tao nga dinhay lawas ug kalag apan way tawanong espiritu. Nas 1 Corinto 15:22. Ug bahin sa physical nga kamatayon, okay? Adto tas physical death. Kung magpabilin ang tao nga sa iyang kahimtang nga patay spiritualmente, sa wa gyoy pagpakatao pag-usab, sa higayon nga mamatay kini siya physical, iya siyang lawas, mubiya ang iyang kalag gikan siyang lawas ug moadto ka ng iyang kalag didto sa ansa dito sa impyerno aron ka na maghuwat nga of course dili kay impyerno adto na sa torments, adto gina siya sa torments una na nga kainit sa kayo adto sa torments aron ka na maghuwat nga pagahukman dito sa dakong puting trono, great white throne judgment. Ang matang usa ka sakop sa kaliwatan sa tao makapili. Buot ba diyang mataw sa makaduha o mamatay sa makaduha? Now, ang mga Kristohanon mupili og kinabuhi. Ang mga dili Kristohanon mupili kamatayon. Mao kinay ang buot pasabot na ng maong statement. Diha sa 2 Corinto kapitulo 2 bersikulo 16. Alang ni adtong nangalaglag, mao kini ang baho nga makamatay, apan niadtong ginaluwas, mao kini ang kahumot nga makapabuhi. Now ang Biblia naghulagway og duha ka kamatayon alang sa mga dili magtotoo. 2 deaths. Ang una niini maong natural nga kamatayon. Ang mga tao mga matay sa laing paagi. Nagkalain-laing paagi, pinaagi tingali sa pag-atake sa kasing-kasing o pinaagig disgrasya o ang uban pinaagig cancer. Gani ang uban mamatay pinaagig paghikog. Mao kini ang natural nga pagkamatay o kamatayon, ang una nga kamatayon, the first death. Okay? Sundan ni pagayo. Matud pa sa mga Hebrehanon 9:27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Ang popular kayo mo kaning in English nga version niya na. It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Now, alang sa di magtotoo, for the unbeliever, ang ikaduhang kamatayon, the second death, mao ang dayo na nga paghukom didto sa wa nay katapusang kalayo sa paghukom nga giandam alang kang Satanas ug sa mga nangalaglag nga mga manulunda og pagasalmutan kinis mga di magtotoo. Mo appeal sila diha. Pinadayag 20 versikulo 10, Mateo 25:41. Ang Biblia nakanayon nga ang mga dili magtotoo
mga matay niining ikaduhang kamatayon, human kini sila pagahukman ni Ginoong Jesucristo didto sa hukmanan sa dakong puting trono. Niya ng tungura usab, ang kamatayon pagabuntugon is going to be conquered, ug may hinungdan nga mao kanay makahimong imposible sa kalag sa di magtutuo sa pagkamatay, ug niya maundang ang iyang paghimatay. Pinadayag 20 bersikulo 11 ngadto sa 15. Uban sa wa nay paglaom sa pagkamatay, ang dili magtutuo magaatubang og wa nay pagkatapos nga pagkasunog, wa nay kaikyasan. Di na siya kaikyas, di na siya hawa diha, hangtod na diha siya. Di ba makalilisang kini? Uy mong una-unaon, di amoy unsa ka makahadlok ug kakuyaw nining kahimtanga uban sa wa nagyoy pagkalingkawas niya na. No more escape, wa kay kaeskapuhan hangtod sa wa nay katapusan. Mayagom ang mga dili magtutuo nining nasoy kasakit gumikan sa ilang pagsalikway sa katubsanan ug kapasayloan nga gitanyag kanila ni Ginoong Jesucristo. Nga mao ang gugma sa Dios alang sa tao. Tiyaw mo na, kadakong insulto, kadakong hampak. Kung imo ka nang isalikway, kung imo ka nang iwakli, ang gugma sa Dios nga iyang gihatag iyang bugtong anak. Aron ang tao maluwas. Pan ang tao gahi gyud sa pagdawat. Gitawag kining naasoy nga dayo ng pagtulisok o horror sa in Ingles. O ikaduhang kamatayon, sanglit wa na may paglao mga pagkakalingkawas. Bisan ka nagbinagi sa physical pagkamatay, wala. Mao na ang grabe niya na. Andun ta si ikawalo. The 8th point. Sa higayon sa pagkaluwas at salvation, ang Diyos Espiritu Santo mohimo sa pagmugna og tawhanong espiritu ngadto sa magtotoo. The Holy Spirit is going to create the human spirit to that believer, that new believer. Karong adlaw tingali nakigsulti kag usa ka tawo kinsa buhi pisikal apan patay espiritual. Mao kanay imong ginabuhat sa matag higayon nga makikukabildo ka og usa ka dili magtutuo. Diay usa ka tawo kinsa naluwas sa dihang ang iyang higala sa kalit lang misulti kaniya sa pag-ingon og bay. Ibo ka magpatay ka. Ang mga pulong natural makapakurat gyud niya. Iyang gitubang iyang higala sa pag-ingog. Unsay patay? Di man yung taong ko patay. Buhi magukayo. Tanaw ako. Dugo og unod gud ko. Unya ingnon ko ni mo patay ko. Unya gisundan siya sa pag-ingon sa iyang higala sa pag-ingog. Dili bay. Patay ka espiritual. You are spiritually dead bay. Tinuod, kinang tanan mga patay spiritualmente. No, by the way, ato rin ko ding ipatinaw pag-usap nimo. Kaya uban tingali, murag nawapas ilang manumduman, ilang pag sil-sil yun ini nga. Kitang tanang mga tao nga nahimugso ng kalibutan na tungod lagi sa nabuhat sa itong unang ginikanan, mo nga itong kahimtang kinis tanang tao nga may mahimugso ng kalibutan na inigawas gyud taguang kasinahan muuha patay spiritual gideclare dayon, although buhi physical nagauha nagalihok-lihok niya buhi physical sa lawas apan patay spiritual. Mao na kahimtang sa tanang tao. Sabot ka? Now,
Apan sa dihang motuo kita ni Ginoong Jesucristo ingon nga atong manluluwas. Ang Dios Espiritu Santo mopuno sa atong kalag ug mohimo sa atong tawhanong espiritu sa pagkabuhi niya na. The Holy Spirit is going to enliven kanang revive o kanang regenerate mo na pabuhion kadtong natog lang nga giingon sa English og shriveled up nga human spirit. Okay? Pabuhion ka ng espiritong tawhanon. Sa laing pagkasulti, iyang buhion ang atong tawhanong espiritu o human spirit. Na akong balik-balik na aron din na yun mo makalimtan. Ang Biblia, God, nagsulti diha sa episode 2:5. Ang sa gisulti diha? Bisan sa mga patay pa kita diha sa sala, spiritual nga kamatayon, ang pasabot niya na, siya nga Dios mipabuhi kanato uban kang Kristo pinaagi sa grasya kita nangaluwas. Diha pag sa Juan kapitulo 3, ang Dios mihisgot kanato bahin ni Nicodemo. Namdum ka? Kinsa usas mga bantugang Hudiyo nga pango sa iyang relihiyon nitong iyang panahon. Kini si Nicodemo mapasigarbuhon sa iyang kaugalingon tungod kay tigampo siya sa makadaghan, matag-adlaw, tigtuon siya sa mga pagtulunan o balaang kasulatan sa karaang tugon, Old Testament scriptures, sa diniyos yun. O tigtuman siya sa kinasing-kasing sa tanan nga mga ritual o mga tulumanon sa mga Hudiyo. Iyang gituhuan, gadahom siya nga gumikan kay siya timos gyud nga pagkamatarong. Wa na siya magkinahanglan og usa ka manluluwas. Sabta niya, apan kung tinuod pa katong tanan, di gyud niya matugkad kinsa gayud si Kristo, ang tao nga mihimog mga milagro. Kinis Nicodemo, naglibog. Ug may hinungdan, nga buot niyang makikita siya kang Jesus aron siya makasabot. Busa, midool ni siya kang Ginoong Jesucristo panahos gabi. Ibo ka gabi man o gabi pa man. Dili sa adlaw. Tingali, murag mauhaw siya, makitaan siya mga sakop sa iyang relihiyon nga unsa man na. Murag magwan siya masiguro siyang kaluwasan. Namo na gabi siya mihingok. I hope dawat ka na ng binisayang mihingok. Hingok baka na bang sneaky. Wa siya magpakitang tao. O sa pag-adto niya, pagduol ni Ginoong Jesucristo sa gabi, bidayon siya sa pag-ingon. Agalon. Iya pagigitaga ang title si Ginoong Jesucristo. Agalon. Way tao ang makabuhat sa mga milagro nga imong gihimo gawas kon pinada siya sa Ginoo o ana diha kaniya ang Ginoo. Nanas Juan 3:2. Now, ning tungora, wa si Jesus mulang tugi kang Nicodemo o pagpatuo kaniya nga siya si Jesus maong tinuod ang Mesiyas nga gisaad ngadto sa mga Hudiyo. Midiretso gyud si Jesus sa pagpadayag sa bugtong isyu nga mao'y manungdanon. Unsa gisulti diha sa Juan 3:3, kini na kanayon. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usap. I will tell you, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nangutan na dayon kinis Nicodemo kang Jesus pag-ingon og unsaon man pagkatao pag-usap sa katao nga tiguang na. Magasuod pa ba di siya tiyan sa iyang inahan aron magpagkatao pag-usap. So mitubag kaniya si Jesus pag-ingon og Nicodemo, dili kini pisikal nga pagkatao, espiritual kining maong pagkatao. Now, kinigod si Nicodemo,
malagmit giila nga labing manggialamon nga pangu sa mga Hudiyo. Smart yun. Giila siyang manggialamon yadtong iyang panahon. Apan wa gyud siya sentido o ingnon tas in English. He did not have any particle of sense. Tinuod man nga dili siya mahimong mubali og sud sa taguangkan sa iyang inahan. Matao lang siya pag-usab sa diha ng iyang tawhanong espiritu mabuhi tungod sa iyang pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas. Well, di nilang una kita kutob sa ato kaning sumpayan ugma. Ayaw si Piata ang sumpay. So, mao ka na ang atong paghisgutan bahin sa ikasiyam. Kay niyaman ta si kapito, ikasiyam nga punto. Okay? So, ayaw si Piata ang pagsubay niini. Ugma, magkita na sabta. Pinagi sa grasya sa Dios. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios, salamat kami kanimo. Nini mong pagpatinaw, pagdugang sa imong kamatuoran. Salamat sa imong gihatag na mong higayon sa pakigambitay kanimo. Pinagi sa among pagtuon sa imong pulong. Nagpasalamat kami o Diyos ni imong grasya, Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry o panalangini kining maong ministry o Diyos gamita kini sa pagpakaila pa sa imong kamatuoran. Salamat o Diyos, dada kami pagbalik ugma dinhi nung kami makapadayon. Ngayong tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.